gihatagan ko kahigayunan ni Father Miloy nga sa ulog nining Santos nga misa isip pagpangandam sa kapistahan no, sa ato ang mahal nga patron Senior Santiago Apostol. Mga kaigsunan, sugdan ako ning ako ang mubo, paningkamutan ako ang mubo kay na late na labata, no? Taghan kayo og pamisa. Mubo nga pagpaambit, sugdan ako ni sa usa ka istorya. Di usa ka bata nga nagampo, no? Gumikan kay gitudluan man siya mga ginikanan nga magampo gyud. Sa kagabi ni ana, ingon siya, Ginoo, tagai ko bike. Unsa ingon ang iyang mama, nganong kusgon man nimo og pagampo, kusgon man nimo ang imuhang gipangayo sa Ginoo nga di man bungol ng Ginoo, maminaw og makadungog og gina siya. Lagi ma, pero akong lula bungol kaayo. Mga kaigsunan, what we are asking God in prayer, does God answer our prayers? How do we pray? Our gospel reading today presents 3 actions of prayer or in prayer. This is the Lord's Prayer. And following the teaching of Jesus about the Lord's Prayer, He explains another points for or about prayer. And let me present to you 3 points, actions in prayer. First, preparing. Second is persisting. And the third, presenting. Pag-andam, pagkamakanunayon, o pagpadayag diha sa pagampo. Una, ipadayag unang bahin sa Ebanghelyo nga dihay tinunan ni San Juan nga ningon nga tinunan ni Kristo nga naingon nga tudloy mi sa pagampo. Teach us how to pray as John taught his disciples. So giingnan ni Kristo mao ni pagampo, no? Our Father iyang gi tudlo. Diha sa disposition sa naghangyo nga tudluan sa pagampo na ay desire nitong mga tao nga magampo ug ang iyang paghangyo nga tudluan siya sa pagampo paagi nga pag-andam sa iyang kaugalingon diha sa kinabuhi sa pagampo ug diha sa akto sa pagampo. Naningkamot siya nga makamao siya nga muampo sama sa inampuan ni Kristo. Mga kaigsunan, importante kining naatay moon nga preparation. Importante nga ang atong disposisyon adunay kasibot sa pag-andam sa pagampo. Though prayer is primarily a gift from God, but it also helps for us to be prepared to talk with God. So, importante nga mag-ampo ta, mag-andam ta. Kay, na may uban mag-ampo, ragkalit, ug di, kilatan, di, manguros. Mukalitra. Importante nga ato ang ipahiluna daan ang atong kaugalingon diha sa pagampo o padong ta magampo. What I mean is that atong planuhon ang atong kinabuhi sa pagampo. Natay pattern ba? The favorite time nga convenience o
nindot kaayo nga ikahinabi nato ang Ginoo, ana unta nato ibutang ang ato ang schedule sa pag-ampo any time of the day. Basta kay makikistorya ka sa Ginoo adlaw-adlaw sa imong kinabuhi. So importante kay mga kaigsunan ang preparation. So the first verb is preparing for prayer. Ikaduha, persisting. Gipakita na sa sambingay o sa explanation ni Kristo diha sa usa ka higala nga nanuktok gabi kay mangayo siya og pan para sa iyang bisita, iyang idalit. Pero gingon diha sa sambingay nga bisan to higalan nimo na siya dili gagatagaan gumikan kay nagtulog na sila, pero ang imong persistence, ang imong pagkamakanunayon, ang imong pagkapuguso makapaaghat sa imo higali nga hatagan ka sa imuhang gipangayo. So inana mga kaigsunan ang kinabuhi usab sa pag-ampo, no? Ikinahanglan nga di ka mo surrender. Kasagaran man ko nato og di ihatag sa Ginoo ang atong gipangayo, kaduha, katulo, kaupat na itong gipangayo, ug di gini na ni ay hatag mangluod ta, uundang tag pangayo sa Ginoo sa ato ang gusto. Pero aduna may kaugalingon nga paagi ang Ginoo, aduna siya'y kaugalingon nga panahon, anus aniya ihatag ang ato ang gipangayo. So gikinahanglan ang pagkamapadayunon, pagkamakanunayon, persistence diha sa pag-ampo. Si Santa Monica bitaw, inahan ni San Agustin, 36 years siya nga nag-ampo. Why surrenderay? Nga makabiglang si San Agustin gihatag sa Ginoo. 36 years. So, inana mga kaigsunan, ang ikaduha nga punto. Second verb of second action in prayer is persistence or persisting, no? Pagka makanunayon, pagka mapadayunon. Ikatulo o katapusan mga kaigsunan, presenting. Ya sa ikatulong bahin sa Ebanghelyo, ingon ang Ebanghelyo, I tell you, ask and you will receive, seek and you will find, knock and the door will be open to you. This means presenting our desire, showing our wants from God. Let God know what you are asking, what is in your heart. Di lang kay magsalig lang taa, naamang ko'y anak nga pare, naamang ko'y igsoon nga pare, igagaw nga pare, siya po nako, mamunay trabaho sa mga pare, naamang ko'y ginikanan nga mga lay ministers, nagapamisa man ko, mauragod to, pag-ampo, no, dili. Kinahanglan nga kita mo padayag, mo pakita sa Ginoo sa atong gusto. Dili na to kanang ipadala o dili lang nato isalig ang ato ang mga gusto sa Ginoo sa pag-ampo sa uban. Kita mismo maoy muhimo niini, mo padayag niini ngadto sa Ginoo. So mga kaigsuonan, kini ang mensahe so sa ato ang ebanghelyo o diha sa pangaliya sa atong mahal nga patron hinaut-unta nga mutubo ta, mulawom ang atong relasyon sa Ginoo, mutubo ta diha sa atong kinabuhi sa pag-ampo. Kay pinaagi sa atong makanunayon nga pag-ampo, diha nato masabtan ang kabubuton o laraw sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. So again, let me reiterate the three actions in prayer: preparing, persisting, and presenting. So pangayon nato ng grasya nga anaunta kana sa ato ang kinabuhi sa pag-ampo aron mahimo nga buhi ang ato ang kinabuhi sa pag-ampo hinaut paunta.